Bisan og wa kay halin ang karning baboy apan padaan gyapon nga mahal kaayo ang presyo nini. Kay ngano ka atong sayron sa report ni Femari Dumabok. Pabiling puno ang mga stall sa mamaligyaay og karning baboy dinhi sa Tabunok Public Market. Ug ilang yangungo nga minus kayong ilang halin. Apan bisan pa sa kadaghang karne ni sa kanahinon ang presyo niini. Gikan sa kaniadto nga tag 280 o 290 pesos matag kilo, karon miabot na sa 300 ngadto sa 310 pesos matag kilo. Ginagmay raman sa niya mo ma'am, usa duha raman. Maka-ihaw mig duha karon, usa na lang yun, lugos pag hurot. Mingaw kayo ma'am, kay nahadlok sa virus sa baboy. Pero kumusta man ang ato ang presyo? Ni mahal? Ni mahal sad. Mingaw pa jud kayo kay ang uban manghangyo pa jud. Ganong ni mahal ta ma'am? Tungod kay gamay naman ang supply. Matod pa, bisan sa pagpasabot sa mga doktor o veterinarian nga di makatakod sa mga tawang ESF, minus gihapon ang namalit. Gani pagulagway sa mga mamaligyaay nga grabe gud silang napiktuhan karon. Maihap na lang usab ang mga modugok ngadto sa karnihan. Mukaon raman mi ma'am. Wala sa kay nagbaboy mamigapon ko. So okay na kaon pagkarni. Oh, sige makukaw karne man. Damo sa mga baboy. Gitugan sa officer in charge sa Tabunok Public Market nga gisiguro nilang luwas sa bisan unsang sakit ang gipangbaligya sa ilang merkado, ilabi na ang karning baboy. Ang pag-inspect sa mga meat inspection report kung safe ba or asa nagikan ang baboy. So mao na atong siguro nga atong gipatuman. Samtang bisan kun gilibkas na ang ESF border control sa mga utlanan sa dakbayan sa Talisay. Apan matod sa Talisay City agriculturist nga strikto ang ilang monitoring. Monitoring mo ma'am, hugot kayo mong monitoring karon niya. Monitoring niya at the same time mag-disinfect pud mi sa mga tangkal. Imbes nga quarterly ang ilang pagpanghatag og bitamina og swine treatment. Matod ni Quijano nga gibinuwan kini karon og gituyok nila ang mga adunay baboyan. Importante kayo nga naagi vitamin sa mga hayop sa karong panahon na. Labi pod nga ting init di kay ang sa ESF lang gyud. Init pa ingon lagi siya init niya. Kinanglanon gina sa hayop kay ang panahon uwan init ra ba. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.